Kapitulo 1. Ang pagpadayag ni Hesukristo ang gihatag sa Dios kaniya sa pagpadayag ngadto sa iyang mga ulipon bisan sa mga butang nga kinahanglang mahitabo sa madali ug gisugo niya ug gipaila kini pinaagi sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan nga mao ang nagpamatuod sa pulong sa Dios ug sa pagpamatuod ni Hesukristo bisan sa tanang mga butang nga iyang nakita. Bulahan siya nga nagabasa ug sila nga nagpatalinghog sa mga pulong sa tagna ug nagabantay sa mga pulong nga nahasulat niini kay haduol ng panahon. Si Juan alang sa 7 ka mga iglesia nga naa sa Asia, ang grasya kaninyo ug ang pakigdait gikan kaniya nga mao ang karon ug mao ang kaniadto ug mao ang muanhi ug gikan sa 7 ka mga espiritu nga tua sa atubangan sa iyang trono ug gikan kang Hesukristo nga mao ang saksi nga matinumanon nga mao ang panganay sa mga minatay ug ang pangulo sa mga hari sa yuta. Kaniya nga nahagugma kanato ug naghugas kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Ug siya naghimo kanato nga usa ka gingharian, mga saserdote alang sa iyang Dios ug Amahan. Kaniya ang himaya ug ang paghari ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kaniya karon moanhi siya uban sa mga panganod ug ang tanang mata makakita kaniya ug kadto sila nga mga naglansang kaniya ug ang tanang mga banay sa yuta managkasubo tungod kaniya. Mao gayud kini. Amen. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, nagaingon ang Ginoong Dios, ang karon ug ang kaniadto ug ang muanhi, ang makagagahom. Ako si Juan, inyong igsuon ug umalambit, uban kaninyo sa kagul-anan ug sa gingharian ug sa papailog diha kang Hesus. Didto ako sa pulo nga gingalag Patmos, tungod sa pulong sa Dios ug sa pagpamatuod ni Hesus. Diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, ug hingdunggan ko sa akong likod ang usa ka dakong tingog nga daw budyong nga nagaingon, ang imong ginatanaw isulat mo sa usa ka basahon ug ipadala mo sa 7 ka mga iglesia, ngadto sa Efeso ug ngadto sa Esmerna ug ngadto sa Pergamo ug ngadto sa Tiatira ug ngadto sa Sardis ug ngadto sa Philadelphia ug ngadto sa Laodicea. Ug milingi ako sa pagtan-aw sa tingog nagpakigsulti kanako ug sa nakalingi ako hingkit-an ko ang 7 ka mga tangkawan nga bulawan ug sa taliwala sa 7 ka mga tangkawan ang usa nga sama sa anak sa tawo nga nasuluban sa usa ka biste hangtod sa mga tiil nga nabaksan sa may dughan sa usa ka bakos nga bulawan ug ang iyang ulo ug ang iyang mga buhok maputi sama sa maputing balahibo sa nating karnero nga maputi sama sa niebe ug ang iyang mga mata sama sa siga sa kalayo ug ang iyang mga tiil sama sa tumbaga nga hininisan nga nagasidlak nga daw nagasiga sa usa ka hudno ug ang iyang tingog sama sa hinaganas sa daghang mga tubig ug may 7 siya ka mga bituon sa iyang tuong kamot ug sa iyang baba nagagula ang usa ka espada nga mahait nga duruha ang sulab ug ang iyang nawong ingon sa adlaw nga nagasidlak sa iyang kakusog. Ug sa nakita ko siya, napukan ako nga daw patay diha sa iyang mga tiil ug gitapin-an niya ako sa iyang kamot nga tuo ug nagaingon, ayaw ka hadlok, ko mao ang nahauna ug ang naulahi ug ang buhi ug ako ang namatay ug aniya karon buhi ako ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ug aniya kanako ang mga yawi sa kamatayon ug sa Hades. Busa isulat mo ang mga butang nga imong nakita ug ang mga butang nga mao karon ug ang mga butang nga manghitabo sa human niini. Ang tinago sa 7 ka mga bituon nga imong nakita sa akong tuong kamot ug ang 7 ka tangkawan nga bulawan. Ang 7 ka mga bituon mao ang manulunda sa 7 ka mga iglesia ug ang 7 ka mga tangkawan mao ang 7 ka mga iglesia. Kapitulo 2. Sulatan mo ang manulunda sa iglesia sa Efeso,
ang may 7 ka mga bituon sa iyang tuo nga kamot. Ang nagalakaw sa taliwala sa 7 ka mga tangkawan nga bulawan nagaingon ni ining mga butanga. Nailako ang imong mga buhat ug ang imong kahago ug ang imong pagpailob ug nga dili ka makaantos sa daotang mga tawo ug nga gisulayan mo ang mga nagangalan sa ilang kaugalingon nga mga apostoles apan dili man diay ug hingpalgan mo sila nga mga bakakon ug nagabaton ka og pagpailob ug nagaantos ug nagasingkamot tungod sa akong ngalan ug wala magakaluya sa akong buhat. Panako adunay bato kanimo nga imong gibiyaan ang imong haunang gugma. Busa hinumdumi kung di ikaw nahulog ug maghinulsol ka. Ug buhata ang unang mga buluhaton kay kung dili muanha ako kanimo ug pagakuhaon ko ang imong tangkawan sa iyang dapit gawas kung ikaw maghinulsol. Apan kini mao nga naa kanimo nga imong ginadumtan ang mga buhat sa mga Nicolaita nga gidumtan ko usab. Ang may dulungog magpatalinghog sa ginaingon sa espiritu sa mga iglesia. Ang makadaog pakanon ko sa kahoy sa kinabuhi nga tuwa sa paraiso sa Dios. Ug sulatan mo ang manulunda sa iglesia sa Esmirna, ang nahauna ug ang naulahi, ang namatay ug ang nabuhi pag-usab, nagaingon ni ining mga butanga. Nailako ang imong kagul-anan ug ang imong kakabus, apan bahandianon ka. Ug ang pagpasimbala sa mga nagaingon nga sila mga Hudiyo, apan dili man diay, kundili usa sila ka sinaguga ni Satanas. Ayaw kahadlok sa mga butang nga sa dili madugay imong pag-aantuson. Aniya karon ang yawa hapit na magabutang sa uban kaninyo sa bulangguan aron pagasulayan kamo ug may kagul-anan kamo sulod sa napulo ka adlaw. Magmatinumanon kamo hangtod sa kamatayon ug paghatagan ko ikaw sa purong-purong sa kinabuhi. Ang may igdulungog magpatalinghog sa ginaingon sa espiritu sa iglesia. Ang makadaog dili maunsa sa ikaduhang kamatayon. Ug sulatan mo ang manulunda sa iglesia sa Pergamo. Ang may espada nga mahait nga duruha ang sulaw. Nagaingon ni ining mga butanga. Nahibalo ko kung diin ka magpuyo. Bisan sa dapit diin natuwa ang trono ni Satanas. Ug gibatunan mo ug maayo ang akong ngalan ug wala maglimod sa pagtuo kanako. Bisan sa mga adlaw ni Antipas nga akong saksi, ang matinumanon nga gipatay sa taliwala ninyo didto sa gipuy-an ni Satanas. Panako may pipila ka mga butang nga bato kanimo, kay may gikaipon ikaw nga pipila nga nagabantay sa mga pagtulun-an ni Balaam, ang nagtudlo kang balak sa pagbutang ug kapangdulan sa tubangan sa mga anak sa Israel, ug sa pagkaon sa mga butang nga hinalad sa mga larawan ug sa pagpakighalawas. Ingon usab anaa kanimo ang pipila nga nagbantay sa mga pagtulun-an sa mga Nicolaita sa mausab nga pagkaagi. Busa maghinulsol ka kay kung dili muanha ako kanimo sa madali ug pag-aawayon ko sila sa espada sa akong baba. Ang may igdulungog magpatalinghog sa ginaingon sa espiritu sa mga iglesia. Ang makadaog paghatagan ko sa mana nga tinago ug paghatagan ko siya og usa ka jutay nga bato nga maputi ug sa jutay nga bato mahasulat ang usa ka bag-ong ngalan nga wala mailhi ni bisan kinsa kundili ni adtong nagadawat niini. Ug sulatan mo ang manulunda sa iglesia sa Tiatira. Kining mga butanga gipamulong sa anak sa Dios, kang kansang mga mata sama sa siga sa kalayo, ug ang iyang mga tiil sama sa hininisan nga tumbaga. Nahibalo ako sa imong mga buhat, ug sa imong gugma ug pagtuo, ug pagalagad ug pagpailog, ug nga imong mga ulahing buhat labaw pa kaysa mga nahauna. Apan ako adunay bato kanimo, nga gipasagdan mo ang babae nga si Jezebel nga nagangalan sa iyang kaugalingon nga manalagna, ug siya nagatudlo ug nagapasalaag sa akong mga ulipon sa pagpakighilawas ug sa pagkaon sa mga butang nga hinalad sa mga larawan.
ug gihatagan ko siya og panahon aron siya maghinulsol, ug wala siya tinguha sa paghinulsol sa iyang pagpakighilawas. Aniya karon paligiron ko siya sa usa ka higdaanan, ug ang mga nanagpanapaw uban kaniya sa dakong kagul-anan gawas kung sila maghinulsol sa iyang mga buhat. Ug pagapatyon ko sa kamatayon ang iyang mga anak, ug ang tanang mga iglesia mahibalo nga ako mao ang nagasusi sa mga sulod nga tinguha ug sa mga kasing-kasing, ug paghahatagan ko ang tagsa-tagsa kaninyo sumala sa inyong mga buhat. Apan ako nagaingon kaninyo sa mga nahibilin diha sa Tiatira, sa gidaghanon nga wala magabatuni ining pagtulon-ana, nga wala mahibalo sa mga halalom nga mga butang ni Satanas, ingon sa nabatasan nila sa pagpamulong, walay lain nga lulan nga akong ipapas-an kaninyo. Bisan pa, batuni pag-ayo ka ng anaa kaninyo hangtod nga ako moanha, ug ang makadaog, ug ang magatipig sa akong mga buhat hangtod sa katapusan, kaniya igahatag ko ang pagbulutan ibabaw sa mga nasod, ug siya magahari kanila uban sa baras nga putaw, ingon nga ang mga panudanan sa mga magkukulon pagadugmukon, sumala usab sa akong ginadawat gikan sa akong amahan, ug igahatag ko kaniya ang bituon sa kaadlawon, ang may igdulungog, magpatilinghog sa ginaingon sa Espiritu sa mga iglesia. Kapitulo 3. Ug sulatan mo ang manulunda sa iglesia sa Sardis, ang may 7 ka mga espiritu sa Dios, ug may 7 ka mga bituon, nagaingon ning mga butanga. Nailako ang imong mga buhat, nga ikaw may ngalan nga imong gikinabuhi, ug patay ka. Magmatinukawon ka ug lig-unon mo ang mga butang nga nanghibilin, nga haduol na mamatay. Kay ako walay nakita nga bisan usa sa imong mga buhat nga hingpit sa atubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi kung giunsa mo pagdawat ug pagpamati, ug batuni ug hinulsuli. Busa kung ikaw dili magtukaw, muanha ko kanimo nga ingon sa kawatan, ug dili mo hibaluan kung unsang takna ang igaanha ko kanimo. Apan ikaw may pipila ka mga ngalan sa Sardis nga wala magbuling sa ilang mga biste, ug sila magalakaw uban kanako nga sinuluban sa mga biste nga maputi, kay mga takos sila. Kadtong makadaog pagasuluban sa ingon sa mga biste nga maputi, ug dili ko pagapalaon ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi, ug igasugid ko ang iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan ug sa iyang mga manulunda. Kadtong maigdulungog, magpatalinghog sa ginaingon sa Espiritu sa mga iglesia. Ug sulatan mo ang manulunda sa Philadelphia, siya nga balaan, siya nga matuod, siya nga nagakupot sa yawi ni David, siya nga nagaabli ug walay bisan kinsa nga makasira, ug siya nga nagasira ug walay bisan kinsa nga makaabli, siya nagaingon niining mga butanga. Nailako ang imong mga buhat, aniya karon gibutang ko sa imong atubangan ang usa ka pultahan nga naablihan, nga dili arang masirahan ni bisan kinsa, nga may jutay ka nga gahom ug gibantayan mo ang akong mga pulong, ug wala ka maglimod sa akong ngalan. Aniya karon igahatag ko gikan sa sinagoga ni Satanas ang mga nanag-ingon nga mga Hudiyo sila, ug dili man diay, kundili na nagbakak sila. Aniya karon pagapaanhiyon ko sila, ug managsimba sila sa atbang sa imong mga tiil, ug mahibaluan nila nga gihigugma ko ikaw. Kay gibantayan mo ang pulong sa akong pagpailob, pagabantayan ko usab ikaw gikan sa takna sa pagsulay, kadtong takna nga moabot sa tibuok nga kalibutan, aron sa pagsulay kanila nga mga nagapuyo sa yuta. Muanha ako sa madali, bantayan mo ang anak kanimo, aron walay bisan kinsa nga makakuha sa imong purong-purong. Kadtong makadaog, pagabuhaton ko siya nga haligi sa templo sa akong Dios, ug dili na gayud siya makagula gikan didto. Ug sulatan ko siya sa ngalan sa akong Dios, ug sa ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-o nga Jerusalem,
nga manaog sa langit gikan sa akong Dios ug sa akong kaugalingon nga bag-o ngalan. Kadtong may igdulungog magapatalinghog sa ginaingon sa Espiritu sa mga iglesia. Ug sulatan mo ang manulunda sa iglesia sa Laodicea, ang amen, ang saksi nga matinumanon ug maminatud-on, ang sinugdanan sa mga binuhat sa Dios, nagaingon ni ining mga butanga. Nailako ang imong mga buhat, nga ikaw dili mabugnaw ug dili usab mainit. Buot ko unta nga magmabugnaw ka kun magmainit, apan ikaw mainit-init ug dili mabugnaw ug dili mainit. Igasuka ko ikaw sa akong baba, kay ikaw nagaingon, dato man ako ug nakabaton ako og mga bahandi, ug ako wala magkinahanglan sa bisan unsa, ug wala ka makaila nga ikaw mao ang talamayon ug ang makaluluoy ug ang kabus ug buta ug hubo. Nagatambag ako kanimo nga kanako magpalit ka og bulawan nga inulay sa kalayo aron madato ka og mga bisti nga maputi aron igasulob mo sa imong kaugalingon ug aron ang kaluwasan sa imong pagkahubo dili igapadayag, ug tambal nga idihog mo sa imong mga mata aron makakita ka. Nagatambag ako kanimo nga kanako magpalit ka og bulawan nga inulay sa kalayo aron madato ka og mga bisti nga mga maputi aron igasulob mo sa imong kaugalingon ug aron ang kaulawan sa imong pagkahubo dili igapadayag, ug tambal nga idihog mo sa imong mga mata aron makakita ka. Ginabadlong ko ug gikastigo ko ang kapit-an nga akong gihigugma, busa magmakugi ka ug maghinulsol. Aniya karon ako aniya sa pultahan ug nagatuktok kung kinsa ang magapatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, ako mosulod kaniya ug manihapon ako uban kaniya ug siya uban kanako. Kadtong makadaog pagatugutan ko nga magalingkod uban kanako sa akong trono, maingon nga ako usab nakadaog ug naglingkod ako uban sa akong amahan sa iyang trono. Kadtong may igdulungog magapatalinghog sa ginaingon sa Espiritu sa mga iglesia. Kapitulo 4. Sa human ni ining mga butanga, nakita ko ug aniya karon ang usa ka pultahan nga naablihan sa langit, ug ang nahauna nga tingog nga akong hingdunggan ingon sa budyong nga nakigsulti kanako. Ang usa nga nagaingon, sumaka ka diri, kay akong igapadayag kanimo ang mga butang nga magakahatabo sa human niini. Ug gilayon diha ako sa espiritu, ug aniya karon may usa ka trono nga gipahamutang sa langit, ug may usa nga naglingkod sa trono. Ug siya nga nagalingkod sa diha nga tan-ahon sama sa dagway sa usa ka bato nga haspe ug sardio, ug may usa ka balangaw nga nagalibot sa trono sama sa dagway sa esmeralda sa diha nga tan-ahon. Ug ang trono gialirungan sa kaluhaan ug upat ka mga trono, ug sa mga trono na naglingkod ang kaluhaan ug upat ka mga ansyano nga nagsulob sa mga bisti nga maputi ug sa ilang mga ulo ang mga purong-purong nga bulawan. Ug gikan sa trono nagagula ang mga kilat ug ang mga tingog ug ang mga dalugdog, ug may 7 ka lamparahan nga kalayo nga nagadilaab sa atubangan sa trono, nga mao sila ang 7 ka espiritu sa Dios. Ug sa atubangan sa trono may ingon sa usa ka lawod nga salamin sama sa bildo, ug sa taliwala sa trono ug sa libot sa trono may upat ka binuhat nga buhi nga puno sa mga mata sa atubangan ug sa likod, ug ang nahauna nga binuhat nga buhi sama sa usa ka lihon, ug ang ikaduha ka binuhat nga buhi sama sa usa ka nating baka, ug ang ikatulo ka binuhat may nawong nga ingon sa tawo, ug ang ikaupat ka binuhat nga buhi sama sa usa ka agila nga nagalupad. Ug ang upat ka mga binuhat nga buhi, ang tagsa-tagsa kanila may 6 ka pako, puno sa mga mata sa libot ug sa sulod, ug walay pahulay sa adlaw ug sa gabii sa pag-ingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios, ang makagagahom, ang mao kaniadto
ug ang mao karon, ug ang muanhi. Ug sa diha nga kadtong mga binuhat nga buhi magahimaya, ug magatahod, ug magapasalamat kaniya, nga nagalingkod sa trono, kaniya nga buhi sa mga katuigan nga walay katapusan, ang kaluhaan ug upat ka mga ansyano magayaob sa atubangan sa nagalingkod sa trono, ug magasimba kaniya nga buhi sa mga katuigan nga walay katapusan, ug igapahamutang nila ang ilang mga purong-purong sa atubangan sa trono nga magaingon, Ginoo, takos ka sa pagdawat sa himaya ug sa pagtahod ug sa gahom, kay ikaw ang nagbuhat sa tanang mga butang ug tungod sa imong kabubuton nangahimo sila ug gipamuhat. Kapitulo 5. Ug nakita ko sa tuong kamot niadtong nagalingkod sa trono ang usa ka basahon nga sinulatan sa sulod ug sa gawas, nga gitiman-an sa 7 ka mga patik. Ug nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda, nga nagamantala uban ang hataas nga tingog. Kinsa ang takos sa pagbuklad sa basahon, ug sa paghubad sa mga patik niini. Ug walay bisan kinsa sa langit, bisan sa yuta, bisan sa ilalom sa yuta, nga arang makabuklad sa basahon, bisan sa pagtan-aw niini. Ug hilabihan ang hila ko, kay walay hikaplagan nga bisan kinsa nga takos makabuklad sa basahon, bisan sa pagtan-aw niini. Ug nagaingon kanako ang usa sa mga ansyano, ayaw paghilag, aniya karon ang leyon sa banay ni Huda, ang gamot ni David, nga nakadaog aron sa pagbuklad sa basahon ug paghubad sa 7 ka mga patik niini. Ug nakita ko sa tiliwala sa mga trono, ug sa 4 ka mga binuhat nga buhi, ug sa taliwala sa mga ansyano, ang usa ka kordero nga nagatindog nga daw gipatay nga may 7 ka mga sungay ug 7 ka mata, nga mao ang 7 ka mga espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta. Ug miduol siya, ug gikuha niya ang basahon sa tuong kamot niadtong nagalingkod sa trono, ug sa nakuha niya ang basahon, na nagyaob sa atubangan sa kordero ang 4 ka mga binuhat nga buhi, ug ang kaluhaan ug 4 ka mga ansyano, nga ang tagsa-tagsa kanila may mga alpa, ug mga panaksan nga bulawan nga puno sa insenso, nga mao ang mga pag-ampo sa mga balaan. Ug na nag-awit sila sa usa ka bagong awit nga nagaingon, Ikaw ang takos sa pagkuha sa basahon ug sa paghubad sa mga patik niini, kay ikaw ang namatay ug gitubos mo ang mga tawo sa imong dugo alang sa Dios, gikan sa tanan nga banay ug pinulungan ug katawhan ug nasod, ug sila gibuhat mo alang sa atong Dios, nga usa ka gingharian ug mga saserdote ug managhari sila sa yuta. Ug nakita ko ug nadungog ko ang tingog sa daghang manulunda nga nagaligbot sa trono, ug sa mga binuhat nga buhi, ug sa mga ansyano, ug ang gidaghanon nila mga panon sa mga panon, ug mga linibo ka mga linibo, nga nanag-ingon sa hataas nga tingog. Ang kordero nga gipatay mao ang takos sa pagdawat sa gahom ug sa mga bahandi, ug sa kaalam ug sa kaligunan, ug sa kadungganan, ug sa kahimayaan, ug sa pagdaig. Ug nadungog ko sa tanan nga mga binuhat nga tuwa sa langit ug sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, ug anaa sa mga dagat, ug ang tanan nga mga butang nga anaa kanila nga nanag-ingon, alang niadtong nagalingkod sa trono, ug sa kordero, ang pagdaig ug ang kadungganan ug ang himaya ug ang gahom, sa mga katuigan nga walay katapusan. Ug ang 4 ka mga binuhat nga buhi na nag-ingon, Amen. Ug ang kaluhaan ug 4 ka mga ansyano na nagyaob ug na nagsimba. Kapitulo 6. Ug nakita ko sa paghubad sa kordero sa usa sa 7 ka mga patik, ug nadungog ko ang usa sa 4 ka mga binuhat nga buhi nga nagaingon sama sa tingog sa dalugdog, Umari ka ug tuman-aw. Ug nakita ko ug ania karon usa ka kabayo nga maputi, ug ang nagakabayo niini may usa ka pana, ug gihatagan siya og usa ka purong-purong ug milakaw nga nakadaog ug aron sa pagdaog. Ug sa paghubad niya sa ikaduha ka patik, nadungog ko ang ikaduha ka binuhat nga buhi nga nagaingon,
Umari ka og tuman-aw, ug migula ang usa ka kabayo nga mapula, ug ang nagakabayo niini gihatagan sa pagkuha sa pakhigdait sa yuta, ug nga sila magpinatyanay ang usa ug usa, ug gihatagan siya og usa ka dako nga espada. Ug sa paghubad niya sa ikatulo ka patig, nadungog ko ang ikatulo ka binuhat nga buhi nga nagaingon, "Umari ka og tuman-aw." Ug nakita ko ug ganiya karon usa ka kabayo nga maitom, ug ang nagakabayo niini may timbangan sa iyang kamot. Ug nadungog ko ang usa ka tingog sa taliwala sa upat ka mga binuhat nga buhi nga nagaingon, "Usa ka tako sa trigo sa usa ka denaryo, ug unom ka tako sa sibada og sa usa ka denaryo, ug dili mo pag-amungamungan ang vino bisan ang lana." Ug sa paghubad niya sa ikaupat ka patig, nadungog ko ang tingog sa ikaupat ka binuhat nga buhi nga nagaingon, "Umari ka og tuman-aw." Ug nakita ko ug ganiya karon usa ka kabayo nga maluspad, ug ang nagakabayo niini may ngalan nga kamatayon, ug nagasunod niini ang Hades, ug gihatagan sila sa pagbulutan sa ikaupat ka bahin sa yuta, sa pagpatay pinaagi sa espada, ug sa gutom, ug sa kamatay, ug pinaagi sa mga mananap nga mapintas sa yuta. Ug sa paghubad niya sa ikalima ka patig, nakita ko sa ilalom sa halaran ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios, ug tungod sa pagpamatuod nila, ug sila na nagsinggit sa hataas nga tingog nga nanagingon, "Hangtod kanus-a o Ginoo ang balaan ug maminatudon, dili mo ba pagahukman ug pagabalusan ang among dugo sa mga nagapuyo sa yuta?" Ug kanila nga tagsa-tagsa may gihatag nga hataas nga biste nga maputi, ug giingon sila nga managpahulay una og diyutay nga panahon, hangtod nga matuman ang laray sa ilang isig kaulipon, ug sa ilang mga igsoon nga pagapatyon usab maingon kanila. Ug nakita ko sa paghubad niya sa ikaunom ka patig, ug ganiya karon miabot ang usa ka dakong linog, ug ang adlaw miitom, ingon sa sako nga buhok nga biste sa pag-antos, ug ang tibuok nga bulan nahimo nga ingon sa dugo, ug ang mga bituon sa langit nangahulog sa yuta, sama sa higera sa nangapulak ang iyang mga linghod nga igos, ug ginayabyab sa usa ka makusog nga hangin, ug ang langit gikuha ingon sa usa ka basahon nga nalukot, ug ang tanan nga bukid ug kapupud-an gipamalhin gikan sa ilang mga dapit, ug ang mga hari sa yuta, ug ang mga prinsipe, ug ang mga pangulong kapitan, ug ang mga dato, ug ang mga kusgan, ug ang tanan nga ulipon, ug ang tanan nga may kagawasan na nagtago sa mga lungib ug sa mga pangpang sa kabukiran, ug nagaingon sila sa mga bukid ug sa mga pangpang, "Pangatumpag kamo ibabaw kanamo, ug taguon ninyo kami sa naong niya nga nagalingkod sa trono ug sa kaligutgot sa kordero. Kay miabot ang dako nga adlaw sa ilang kaligutgot, ug kinsa ang arang makasukol." Kapitulo 7. Ug sa humaniini, nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog sa upat ka pamag-ang sa yuta, nga ginapugngan nila ang upat ka hangin sa yuta, aron dili maghuyop ang hangin sa yuta ni sa dagat ni sa bisan unsa nga kahoy. Nakita ko nga misakang usa-usab ka manulunda gikan sa silangan, nga adunay patik sa Dios nga buhi, ug nagasinggit sa taas nga tingog sa upat ka mga manulunda, nga kanila gihatag ang gahom sa pag-among-among sa yuta ug sa dagat, nga nagaingon, "Dili ninyo pagamong-amungan ang yuta, niyang dagat, niyang kakahuyan, hangtod nga mapatikan namo ang mga ulipon sa atong Dios diha sa ilang mga agtang." Ug nadungog ko ang kapid-an sa mga pinatikan, usa ka gatos ka patan ug 4,000 ang mga pinatikan gikan sa tanang mga banay sa mga anak ni Israel. Sa banay ni Huda napulo ug 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Ruben napulo ug 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Gad napulo ug 2,000 ang pinatikan.
Sa banay ni Aser, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Neptali, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Manases, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Simeon, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Levi, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Isakar, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Zebulon, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Jose, 12,000 ang pinatikan. Sa banay ni Benjamin, 12,000 ang pinatikan. Sa human ni ining mga butanga, nakita ko, o ganiya karon ang usa ka dakong panon, nga dili maisip ni bisan kinsa gikan sa tanang kanasuran, ug kabanayan, ug katawuhan, ug mga sinultian, nga nagtindog sa atubangan sa trono ug sa kordero, nga nagsulob sa mga bisti nga maputi nga hatag-as ug may mga palwa sa ilang mga kamot, ug nagsinggit sa hataas nga tingog nga nagaingon, ang kaluwasan iya sa atong Dios nga nagalingkod sa trono ug sa kordero, ug ang tanang mga manulunda nga nagaalirong sa trono ug ang mga ansyano ug ang upat nga mga binuhat nga buhi, ug nagyaob sila sa atubangan sa trono ug gisimba nila ang Dios nga nag-ingon, Amen. Ang pagdaig ug ang himaya ug ang kaalam ug ang pagpasalamat ug ang kadungganan ug ang gahom ug ang kaligunan anaa sa atong Dios ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ug mitubag ang usa sa mga ansyano nga nagaingon kanako, kanang mga nagsulob sa mga bisti nga maputi nga hatag-as, kinsa ba sila? Ug diin ba sila gikan? Ug ako nagingon kaniya, Ginoo, ikaw ang nanghibalo, ug siya maingon kanako, kana sila mao ang mga nagagikan sa dagko nga kagul-anan, ug gilabhan nila ang ilang mga bisti nga hatagas ug gipaputi nila sa dugo sa kordero. Tungod niini, aniya sila sa atubangan sa trono sa Dios, ug siya ginasimba nila sa adlaw sa gabi sa iyang templo, ug ang nagalingkod sa trono magabuklad sa iyang tabernakulo sa ibabaw nila. Dili gayud pagagutomon sila, ni pagauwawon sila, ni pagainitan sila sa adlaw, ni bisan unsa nga kainit, kay ang kordero nga anaa sa taliwala sa trono mao ang ilang magbalantay ug magabando kanila sa mga tuboran sa mga tubig sa kinabuhi, ug pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Kapitulo 8. Ug sa paghubad niya sa ikapito kapatik, nahilom ang langit sa may tunga sa takna, ug nakita ko ang 7 ka mga manulunda nga nagatindog sa atubangan sa Dios, ug gihatagan sila sa 7 ka mga budyong, ug miabot ang lain nga manulunda nga mitindog sa atubangan sa halaran nga may usa ka insensaryo nga bulawan, ug gihatagan siya sa daghang insyenso aron iyang idugang sa paghalad sa mga pagampo sa tanang mga balaan sa halaran nga bulawan nga anaa sa atubangan sa trono. Ug ang aso sa insyenso nagautbo gikan sa kamot sa manulunda sa atubangan sa Dios uban sa mga pagampo sa mga balaan. Ug gikuha sa manulunda ang insyensaryo ug gipuno niya sa kalayo sa halaran ug gisalibay niya sa yuta, ug misunod ang mga dalugdog, ug mga tingog, ug mga kilat, ug usa ka linog. Ug ang 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga budyong na nag-andam sa ilang kaugalingon sa pagbudyong. Ug ang nahaunami budyong, ug nangabot ang ulan nga yelo, ug kalayo nga sinaktan sa dugo, ug kini nalibay sa yuta, ug nasunog ang ikatulo ka bahin sa yuta, ug nasunog ang ikatulo ka bahin sa kakahuyan, ug ang tanang balili nga lunhaw na nga sunog, ug mibudyong ang ikaduha ka manulunda, ug ingon sa usa ka dakong bukid nga nagadilaab sa kalayo gitukmod sa dagat, ug ang ikatulo ka bahin sa dagat nahimong dugo, ug nangamatay ang ikatulo ka bahin sa mga binuhat nga naa sa dagat, ug nangaguba ang ikatulo ka bahin sa mga sakayan. Ug mibudyong ang ikatulo ka manulunda, ug nahulog gikan sa langit ang usa ka dakong bituon
nga nagadilaab ingon sa usa ka solo, ug kini nahulog sa ikatulo ka bahin sa mga suba ug sa mga tuburan sa mga tubig, ug ang ngalan sa bituon mao ang Panyawan, ug ang ikatulo ka bahin sa mga tubig nahimong panyawan, ug daghanang mga tawo ang nangamatay tungod sa mga tubig kay kini nahimong mapait. Ug mibudyong ang ikaupat ka manulunda, ug gidagpas ang ikatulo ka bahin sa adlaw, ug ang ikatulo ka bahin sa bulan, ug ang ikatulo ka bahin sa mga bituon, aron nga mungitngit ang ikatulo ka bahin, ug nga dili maghayag ang ikatulo ka bahin sa adlaw, ingon usab sa gabii. Ug nakita ko ug nadungog ko ang usa ka manulunda nga nagalupad sa taliwala sa langit, nga nagaingon sa hataas nga tingog, "Alaot, alaot, alaot ang mga pumuluyo sa yuta," tungod sa uban nga mga tingog sa mga budyong sa tulo ka manulunda nga mga budyong. Kapitulo 9. Ug mibudyong ang ikalima ka manulunda, ug nakita ko ang usa ka bituon nga nahulog sa yuta gikan sa langit, ug gihatag kaniya ang yawi sa kahiladman nga dili matugkad, ug giukban niya ang kahiladman, ug miotbo ang aso gikan sa kahiladman, ingon sa aso sa usa ka dakong hudno, ug mingitngit ang adlaw, ug ang langit tungod sa aso sa kahiladman, ug nanggula gikan sa aso ang mga dulon sa ibabaw sa yuta, ug gihatagan sila sa gahom, ingon nga ang mga tanga sa yuta may gahom, ug giingon kanila nga dili nila pagdauton ang balili sa yuta, bisan unsang butanga nga lunhaw, ug bisan unsang kahuya, kundili ang mga tawo lamang nga walay patik sa Dios sa ilang mga agtang. Ug gisugo sila sa dili pagpatay kanila, kundili nga pagapaantuson nila sa mga 5 ka bulan. Ug ang pagpaantos kanila ingon sa pagpaantos sa tanga mo nga mopaak sa usa ka tawo. Ug niadtong mga adlaw, pagapangitaon sa mga tawo ang kamatayon, ug kini dili gayud igakita nila, ug mangandoy sila nga mga matay, apan ang kamatayon mokalagyo kanila. Ug ang mga panagway sa mga dulon sama sa mga kabayo nga andam alang sa gubat, ug may mga purong-purong nga sama sa bulawan sa ilang mga ulo, ug ang ilang mga naong ingon sa mga naong sa mga tawo, ug may mga buhok ingon sa mga buhok sa mga babaye, ug ang ilang mga ngipon ingon sa mga ngipon sa mga leon, ug sila may mga kutamaya ingon sa mga kutamaya nga puthaw, ug ang lagapak sa ilang mga pako ingon sa kagahob sa mga karo nga may daghang kabayo nga nagdalagan ngadto sa panggubatan, ug may mga ikog sila sama sa mga tanga, ug may mga suyod, ug sa ilang mga ikog ana ang gahom sa pag-among-among sa mga tawo sulod sa 5 ka bulan. Sa ibabaw nila may usa nga ingon sa hari, ang manulunda sa kahiladman nga dili matugkad, nga ang iyang ngalan sa Hebrewhanon Abaddon ug sa Gresyohanon Apollon. Ang nahauna nga tunglo miyagi na, aniya karon moabot pa ang 2 ka tunglo sa human niining mga butanga, ug mibudyong ang ikaunom ka manulunda, ug nadungog ko ang usa ka tingog sa 4 ka mga sungay sa halaran nga bulawan sa atubangan sa Dios, nga nagaingon sa ikaunom ka manulunda nga may budyong, hubari ang 4 ka mga manulunda nga ginapos haduol sa dakong suba sa Euphrates, ug gipanghubaran ang 4 ka mga manulunda nga naandam sila sa takna ug sa adlaw ug sa bulan ug sa tuig aron sa pagpamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tawo. Ug ang gidaghanon sa mga kasundaluhan nga nangabayo, 10,000 pilon sa 10,000 sa makaduha, nadungog ko ang gidaghanon nila. Ug niini nakita ko sa pananawon ang mga kabayo ug ang mga nangabayo, kanila nga may mga kutamaya nga daw kalayo, ug hasento ug azofre, ug ang mga ulo sa mga kabayo ingon sa mga ulo sa mga leon, nga nagapanggula sa baba nila ang kalayo ug ang aso ug ang azofre. Ang ikatulo ka bahin sa mga tawo gipatay pinaagi niining tutulo ka mga hampak sa kalayo ug sa aso ug sa azofre nga nagapanggula sa ilang mga baba.
Kay ang gahom sa mga kabayo anaa sa ilang mga baba ug sa ilang mga ikog. Kay ang ilang mga ikog sama sa mga bitin nga may mga ulo, kini maoy giamong-among kanila. Ug ang uban nga mga tawo nga wala mga matay niini nga hampak, wala maghinulsol sa mga buhat sa ilang mga kamot, aron dili sila makasimba sa mga yawa ug sa mga larawan nga bulawan ug salapi ug tumbaga ug bato ug kahoy nga dili sila makakita ni makadungog ni makalakaw ug wala nila paghinulsoli ang ilang mga pagpamuno niyang ilang mga pagpanglumay niyang ilang mga pagpakighilawas niyang ilang mga pagpangawat. Kapitulo 10. Ug nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nanaog gikan sa langit, nga sinul-uban sa usa ka panganod, ug may balangaw sa iyang ulo, ug ang iyang naong ingon sa adlaw, ug ang iyang mga tiil ingon sa mga haligi sa kalayo, ug may usa ka basahon nga jutay nga binuklad diha sa iyang kamot, ug gitunob niya ang iyang tiil nga tuo sa dagat, ug ang tiil nga wala didto sa yuta. Ug misinggit siya sa dakong tingog ingon sa leon nga nagangulog, ug sa nakasinggit siya ang mga tingog sa pito ka mga dalugdog na nagsulti. Ug sa nakasulti ang mga tingog sa pito ka mga dalugdog, buot ko unta nga sulaton, ug akong hingdunggan ang usa ka tingog sa langit nga nagaingon kanako, taguan mo ang mga butang nga gisulti sa pito ka mga dalugdog, ug dili mo isulat. Ug ang manulunda nga nakita ko nga nagatindog sa dagat ug sa yuta, mibakyaw sa iyang kamot nga tuo sa langit, ug nanumpa tungod kaniya nga buhi sa mga katuigan nga walay katapusan, nga nagabuhat sa langit ug sa mga butang nga anaa niini, ug sa yuta ug sa mga butang nga anaa niini, ug sa dagat ug sa mga butang nga anaa niini, aron dili na malangan ang panahon. Apan sa mga adlaw sa tingog sa ikapito ka manulunda, sa diya nga siya buot magbudyong, unya ang tinago sa Dios matuman na, sumala sa mga maayong balita nga gimantala niya sa iyang mga ulipon nga mga manalagna. Ug ang tingog nga akong nadunggan gikan sa langit, nagapakigsulti pag-usab kanako ug nagaingon, umadto ka ug kuha ang basahon nga jutay nga binuklad sa kamot sa manulunda nga nagatindog sa dagat ug sa yuta. Ug miadto ako sa manulunda nga nagaingon kaniya nga ihatag kaniya kanako ang basahon nga jutay, ug moingon siya kanako, dawata kini ug kan-a kini, ug pagapaito niya ang imong tiyan, apan sa imong baba magamatamis kini ingon sa dugos. Ug gidawat ko ang basahon nga jutay gikan sa kamot sa manulunda, ug gikaon ko kini, ug kini matamis sa akong baba ingon sa dugos, ug sa nakaon ko kini gipaitan ang akong tiyan. Ug sila miingon kanako, kinahanglan nga managna ka pag-usab ngadto sa daghang katawan, ug kanasuran, ug mga sinultihan, ug mga hari. Ug gihatagan ako usa ka bagakay nga sama sa usa ka sungkod, ug giingnan ako, tumindog ka ug sukda ang templo sa Dios, ug ang halaran ug ang mga nagasimba didto, apan ang sawang sa gawa sa templo pasagdan mo ug dili pagsukdon, kay gitagana kini para sa mga hintil, ug pagayatakan nila ang lungsod nga balaan sa kap-atan og 2 ka bulan, ug igahatag ko sa akong duruwa ka mga saksi, ug magapanagna sila sulod sa 1,000 ug 2 kagatos ug kanuman ka mga adlaw nga sinul-uban sa mga sako nga biste sa pagantos. Mao kini sila ang 2 ka kahoy nga oliva ug ang 2 ka tangkawan nga anaa sa atubangan sa Ginoo sa yuta. Ug kung kinsa ang buot magamong-among kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba ug pagalamyon nila ang ilang mga kaaway. Ug kung kinsa ang buot magamong-among kanila, kinahanglan nga siya pagapatyon niining paagiha. Kini sila may gahom sa pagsira sa langit, aron dili mag-ulan sulod sa mga adlaw sa ilang tagna, ug may gahom sila sa ibabaw sa mga tubig aron kini mga himong dugo, ug sa pagsamad sa yuta sa tanang hampak sa makapila nga buot nila, ug sa diha nga mahuman na nila ang ilang pagpamatuod, ang mananap nga mapintas nga mogimaw gikan sa kahiladman nga dili matugkad, makig-away kanila
ug mudaog kanila ug magapatay kanila, ug ang ilang mga minatay managhay-ad sa dalan sa dagkong syudad nga sa espirituhanon ginganlan og Sodoma ug Ehipto, nga didto usab ilansang ang ilang Ginoo, ug gikan sa tiliwala sa mga katawuan ug kabanayan ug mga sinultihan ug kanasuran makakita sa ilang mga minatay sa tutulo ka adlaw ug tunga, ug dili motugot nga igalubong ang ilang mga minatay, ug ang mga nanagpuyo sa yuta nagakalipay tungod kanila, ug nagahugyaw sila, ug managhatagay sa mga gasa sila ang usa ug usa, kay gipaantos niining duha ka manalagna ang mga nagapuyo sa yuta. Sa human sa tutulo ka adlaw ug tunga, gisudlan sila sa espiritu sa kinabuhi gikan sa Dios, ug nanindog sila ug nangahadlok og dako ang mga nakakita kanila, ug nadungog nila ang usa ka dakong tingog gikan sa langit nga nagaingon kanila, "Sumaka kamo ngari." Ug mingsaka sila sa langit diha sa panganod, ug nakakita kanila ang ilang mga kaaway. Ug miabot niadtong takna ang usa ka dakong linog, ug nahulog ang ikapulo ka bahin sa syudad, ug ang nangamatay sa linog 7,000 ka mga tawo, ug nangahadlok ang uban, ug gihatag nila ang himaya sa Dios sa langit. Ming-agi na ang ikaduha ka tunglo, aniya karon ang ikatulo nga tunglo moabot sa madali, ug mibudyong ang ikapito ka manulunda, ug misunod ang dagkong mga tingog didto sa langit, ug sila nagaingon, "Ang gingharian sa kalibutan nahimong iya sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo, ug magahari siya ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan, ug ang kaluhaan ug upat ka mga ansyanho nga nagalingkod sa ilang mga trono sa atubangan sa Dios na naghapa ug na nagsimba sa Dios nga nagaingon, Nagahatag kami kanimo og mga pasalamat, Ginoong Dios, ang makagagahom, nga mao ikaw ang karon ug mao ikaw ang kaniadto, kag gigamit mo ang imong dakong gahom ug naghari ka, ug naaligot-got ang mga kanasuran ug miabot ang imong kaligotgot, ug ang panahon sa paghukom sa mga nangamatay, ug ang panahon sa paghatag og balos sa imong mga ulipon nga mga manalagna, ug sa mga balaan, ug sa mga nangahadlok sa imong ngalan, sa mga gagmay ug sa mga dagko, ug sa paglaglag kanila nga nagalaglag sa yuta, ug naablian ang templo sa Dios didto sa langit. Ang arka sa iyang tugon nakita didto sa iyang templo, ug misunod ang mga kilat, ang mga tingog, ang mga dalugdog, ug ang usa ka linog, ug ang dakong ulan nga yelo. Kapitulo 13. Ug mitindog ako sa baybayon sa dagat, ug nakita ko ang usa ka mananap nga mapintas, nga migimaw sa dagat, nga adunay napulo ka mga sungay ug 7 ka mga ulo, ug sa iyang mga sungay may napulo ka mga diadema, ug sa iyang mga ulo ang mga ngalan nga pasipala, ug ang mananap nga mapintas nga akong hingkit-an sama sa usa ka leopardo, ug ang iyang mga tiil ingon sa mga tiil sa usa ka oso, ug ang iyang baba ingon sa baba sa leon, ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom, ug ang iyang trono ug dakong pagbulutan. Ug nakita ko ang usa sa iyang mga ulo ingon nga nasamaran nga ikamatay, ug ang iyang samad nga ikamatay naayo na, ug ang tibok nga yuta nang hibulong sa mananap nga mapintas. Ug gisimba nila ang dragon, kay ang iyang pagbulutan gihatag man niya sa mananap nga mapintas, ug gisimba nila ang mananap nga mapintas nga nagaingon, kinsa ang makasama sa mananap nga mapintas, ug kinsa ang arang makigubat kaniya, ug gihatagan siya og baba nga nagasulti sa mga butang nga dagko ug mga pasipala, ug gihatagan siya og pagbulutan sa pagbuwat sulod sa kapautan ug 2 ka bulan, ug gibungat niya ang iyang baba sa mga pasipala batok sa Dios aron pasipalahan niya ang iyang ngalan ug ang iyang tabernakulo bisan ang mga nagapuyo sa langit, ug gihatag kaniya ang pakigubat batok sa mga balaan ug pagdaog kanila, ug gihatagan usab siya og pagbulutan ibabaw sa tanang banay ug katawhan ug sinultihan ug nasod, ug pagasimbahon siya sa tanan nga nagapuyo sa yuta, kansang mga ngalan wala ikasulat sukad sa pagtukod sa kalibutan sa basahon sa kinabuhi sa kordero nga gihalad, kung kinsa ang maigdulungog magpatalinghog, kung kinsa ang magapamihag sa pagpamihag moadto siya, kung kinsa ang magpatay pinaagi sa hinagiban, kinahanglan nga pagapatyon siya pinaagi sa hinagiban,
aniha dinhi ang pagpailob ug pagtuo sa mga balaan. Ug nakita ko ang lain na usab nga mananap nga mapintas nga nagagimaw sa yuta, ug siya may duha ka mga sungay sama sa usa ka kordero, ug nagasulti siya ingon sa usa ka dragon, ug nagabuot siya sa tanang pagbulutan sa nahaunang mananap nga mapintas sa iyang atubangan, ug ginapasimba niya ang yuta ug ang mga dagapuyo niini sa nahaunang mananap, kansang samad nga ikamatay na ayo na. Ug nagabuhat og dagkong mga ilhanan, lakip ang kalayo sa langit, gipakanawog niya sa yuta sa atubangan sa mga tawo, ug iyang gilimbungan sila nga mga nagapuyo sa yuta, tungod sa mga ilhanan nga gihatag kaniya sa pagbuhat sa atubangan sa mananap nga mapintas, nga nagaingon sa mga nagapuyo sa yuta, nga managbuhat sila og usa ka larawan alang sa mananap nga mapintas, nga may samad sa hinagiban ug nabuhi. Ug aduna siya gahom sa paghatag og kinabuhi sa larawan sa mananap nga mapintas, aron nga makasulti ang larawan sa mananap nga mapintas ug makahimo sa pagpatay usab sa kapid-an nga dili magsimba sa larawan sa mananap nga mapintas. Ug gibuhat niya nga mapatikan ang ilang mga kamot nga tuo o ang ilang mga agtang, ang tanan nga mga gagmay ug mga dagko, ang mga dato ug mga kabus, ang may kagawasan ug mga ulipon, ug nga walay bisan kinsa nga arang makapalit kon makabaligya, gawas ang may patik o ang ngalan sa mananap nga mapintas o ang numero sa iyang ngalan. Dinhi aniya ang kaalam, ang may salabutan, isipon niya ang numero sa mananap nga mapintas, kay kini mawang numero sa tawo, ug ang iyang numero 600 ug kanuman ug 6. Kapitulo 14. Ug nakita ko ug aniya karon ang kordero nga nagatindog sa ibabaw sa bukid nga Sion, ug uban kaniya ang 124,000 ug 4,000 nga nagabaton sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan, nga gisulat sa ilang mga agtang. Ug nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit, ingon sa hinagana sa daghang mga tubig, ug ingon sa tingog sa usa ka makusog nga dalugdog. Ug ang tingog nga nadungog ko ingon sa mga ngalpa nga nagakablit sa ilang mga alpa, ug na nag-awit sila daw ingon sa usa ka bagong awit sa atubangan sa trono, ug sa atubangan sa upat ka mga binuhat nga buhi, ug sa mga ansyano, ug walay bisan kinsa nga arang makatuon sa awit, gawas sa 124,000 ug 4,000 nga mga tinubos gikan sa yuta. Kini sila mao ang mga wala mabulingi sa mga babayi, kay mga ulay sila. Kini sila mao ang mga naganunot sa kordero, bisan asa siya paingon. Kini sila mao ang mga tinubos gikan sa taliwala sa mga tawo, nga mga inunahang mga bunga alang sa Dios ug alang sa kordero. Ug walay limbong hikaplagan sa ilang mga baba, kay wala sila'y buling. Ug nakita ko ang lain na usab nga manulunda, nga nagalupad sa kinatung-an sa langit, nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga mga nagapuyo sa yuta ug sa tanan nga nasod ug banay ug sinultihan ug katawhan. Ug siya nagaingon sa taas nga tingog, "Kahadlukan ninyo ang Dios ug ihatag ninyo kaniya ang himaya, kay miabot ng takna sa iyang paghukom, ug simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig." Ug misunod ang lain nga manulunda nga ikaduha nga nagaingon, nahulog na ang dakong Babilonia, kay gipainom niya ang tanang mga katawhan sa vino sa kaisog sa iyang pagpakighilawas." Ug may laing manulunda ang ikatulo, misunod kanila nga nagaingon sa taas nga tingog, kung kinsa ang nagasimba sa mananap nga mapintas ug sa iyang larawan, ug nagadawat sa timaan sa iyang agtang kun sa iyang kamot, siya magainom usab sa vino sa kaisog sa Dios, nga gitagay sa walay sambog sa kupa sa iyang kaligutgot, ug pagapaantuson siya sa kaalayo ug azofre sa atubangan sa mga manulunda nga balaan ug sa atubangan sa kordero. Ug ang aso sa ilang pag-antos nagautbong ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan, ug sila walay kapahulayan sa adlaw ug sa gabii. Sila nga nagasimba sa mananap nga mapintas ug sa iyang larawan, ug bisan kinsa nga modawat sa timaan sa iyang ngalan.
Ania ang pagpailob sa mga balaan. Sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa pagtuo kang Hesus. Og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, isulat mo, bulahan ang mga nangamatay nga sukad karon mga matay diha sa Ginoo. Oo, nagaingon ang Espiritu. Aron managpahulay sila gikan sa ilang mga buhat, kay ang ilang mga buhat naganunot uban kanila. Ug nakita ko ug ganiya karon ang usa ka panganod nga maputi, ug sa ibabaw sa panganod nagalingkod ang sama sa anak sa tawo nga may usa ka purong-purong nga bulawan sa iyang ulo, ug usa ka galab nga mahait diha sa iyang kamot. Ug may laing manulunda nga minggula sa templo, nga nagasinggit sa taas nga tingog niadtong nagalingkod sa ibabaw sa panganod. Ipadala mo ang imong galab ug magagalab ka, kay miabot na ang takna sa pag-ani, kay ang alanihon sa yuta hinog na. Ug siya nga nagalingkod sa ibabaw sa panganod, misalibay sa yuta sa iyang galab ug gigalab ang yuta. Ug may laing manulunda nga minggula sa templo, didto sa langit, nga siya may usa ka galab usab nga mahait. Ug may laing manulunda nga minggula sa halaran, siya nga may pagbulutan sa kalayo, ug nagasinggit sa dakong tingog niadtong may mahait nga galab nga nagaingon, ipadala mo ang imong galab nga mahait, ug pamutlon mo ang mga bulig sa para sa yuta, kay hinog na kayo ang iyang mga paras, ug gisalibay sa manulunda ang iyang galab ngadto sa yuta, ug gipamupo niya ang mga para sa yuta, ug gisalibay ngadto sa dakong puganan sa kaligutgot sa Dios, ug ang puganan gigiukan didto sa gawas sa lungsod, ug migula ang dugo sa puganan hangtod sa mga busal sa kabayo sa tutulo ka gatos ug kaluhaan ka kilometro. Kapitulo 15. Ug diha sa kalangitan nakita ko ang laing tilimadon, dako ug kahibulungan nga mao kini. 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga hampak nga mao na lang ang katapusan. Kay pinaagi niini matapos naman ang kapungot sa Dios. Ug nakita ko ang daw murag usa ka dagat nga bildo nga sinaktan og kalayo. Ug sa dapli niining dagat nga bildo ang mga nanagpakadaog batok sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan ug sa numero sa iyang ngalan, na nagtindog sila nga may mga alpa sa Dios diha sa ilang may mga kamot. Ug sila na nag-awit sa awit ni Moises nga ulipon sa Dios ug sa awit sa kordero nga nagaingon, dako ug kahibulungan ang imong mga buhat, o Ginoong Dios nga makagahom sa tanan, matarong ug matuod ang imong mga paagi, o hari sa kapanahunan. Kinsa pay dili mahadlok ug dili maghimaya sa imong ngalan, o Ginoo, kay ikaw mao lamang ang bugto nga balaan. Ang tanang kanasuran mga gubot ug managsimba kanimo, kay gipadayag naman ang imong mga hukom. Tapos niini mitanaw ako, ug didto sa langit naabli ang templo sa tabernakulo sa pagpanghimatuod. Ug gikan sa templo nanggula ang 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga hampak. Sila sinulubag maputli ug masilaw nga lino, ug ang ilang mga dughan binaksag mga bakos nga bulawan. Ug ngadto sa 7 ka mga manulunda gihatag sa usa sa 4 ka mga buhing binuhat ang 7 ka mga bulawang panaksan nga napuno sa kapungot sa Dios nga buhi hangtod sa kaangturan. Ug ang templo napuno sa asog gikan sa himaya sa Dios ug gikan sa iyang gahom, ug walay bisan kinsa nga nakahimo sa pagsulod sa templo hangtod sa pagkatapos sa 7 ka mga hampak sa 7 ka mga manulunda. Kapitulo 16. Ug unya nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog gikan sa templo nga nagingon sa 7 ka mga manulunda, umadto kamo ug iyabunin ninyo sa yuta ang 7 ka mga panaksan sa kapungot sa Dios. Ug milakaw ang nahaunang manulunda ug ang iyang panaksan iyang giyabu sa yuta. Ug unya dihay mangilad ug mangutngot nga mga kabahong nga mitakboy sa mga taong na nagdala sa marka sa mapintas nga mananap ug na nagsimba sa iyang larawan. Ang ikaduhang manulunda miyabu sa iyang panaksan ngadto sa dagat, ug ang dagat nahimong daw dugo sa usa ka minatay, ug nangamatay ang tanang buhing butang diha sa dagat. Ang ikatulong manulunda miyabu sa iyang panaksan ngadto sa mga suba ug sa mga tuburan sa tubig,
og kini sila nangahimong dugo. Og nadungog ko ang manulunda sa katubigan nga nagingon, husto ikaw niining imong mga paghukom, ikaw nga mao ang sakaron ug ang sa kagahapon o balaan, kaysa mga tao giula ang dugo sa mga balaan ug sa mga propeta, ug gihatag mo kanila ang dugo aron ilang pagaimnon, mao kini ang angay kanila. Ug nadungog ko ang tingog gikan sa halaran nga misinggit, Oo, Ginoong Dios nga makagahom sa tanan, matuod ug husto ang imong mga hukom. Ug ang ikaapat nga manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw, ug ang adlaw gihatagan sa gahom sa pagpaig sa katawhan pinaagig kalayo. Ug ang katawan nangapaig sa hilabihang kainit, ug na nagpasipala sila sa ngalan sa Dios nga may gahom sa ibabaw ni ining mga hampak, apan wala sila managhinulsol ni maghatag kaniyag himaya. Ang ikalimang manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa trono sa mapintas nga mananap, ug sa gingharian niini gitakyapan sa kangitngit, ug ang mga tawo na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit, ug ilang gipasepilahan ang Dios sa langit tungod sa ilang mga kasakit ug sa ilang mga kabahong, apan wala nila hinulsuli ang ilang mga binuhatan. Ang ikaunom nga manulunda miyabo sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates, ug nahubsan kini sa tubig aron sa pagtagana ug agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Ug nakita ko nga diha sa baba sa dragon, ug sa baba sa mapintas nga mananap, ug sa baba sa mini nga propeta, nang gula gikan niini ang tulo ka mga mahugang espiritu nga murag mga baki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Tan-awa, muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatugaw nga magabantay sa iyang mga bisti aron dili siya magalakaw nga hubo ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw, ug ilang gipanagtigom sila sa dapit nga sa pinulungang Hebrewhanon ginganlag Armageddon. Ug ang ikapitong manulunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa kahanginan, ug gikan sa templo, gikan sa trono, dihay migula nga usa ka dakong tingog nga nag-ingon, natapos na ang tanan. Og midason ang mga pangidlap sa kilat, ug ang makusog nga mga kagahob, ug ang mga paglipak sa dalugdog, ug ang usa ka dakong linog nga wala pa ingong sukad, may tawo nga nagpuyo sa yuta, hilabihan gayud kadako ang maong linog. Ang bantugang syudad nabuak sa tulo ka bahin, ug ang mga syudad sa kanasuran nangagun-ob, ug unya ang Dios na hinumdom sa bantugang Babilonia, sa pagpaladok kaniya hangtod matiti ang tagayan sa kapintas sa iyang kapungot, ug ang tanang kapuluan nangahanaw, ug wala nay mga bukid nga makita, ug dihay dagkong mga panibug-ok sa ulan, nga tagkalim-an ka kilo ang gibug-aton, nga diha sa mga tawo mga tagak gikan sa langit, ug ang Dios gibalikas sa mga tawo tungod sa hampak sa nanibug-ok nga ulan, hilabihan gayud ka makalilisang ang maong mga hampak. Kapitulo 17. Ug miabot ang usa sa pito ka mga manulunda nga may pito ka mga panaksan, ug nakigsulti kanako nga nagaingon, umari ka, ipakita ko kanimo ang pagkahinukman sa silot sa dakong bigaon nga nagalingkod sa ibabaw sa daghang mga tubig, nga kaniya nagpakighilawas sang mga hari sa yuta, ug ang mga nagapuyo sa yuta nangahubog sa vino sa iyang pagpakighilawas. Ug diha sa espiritu ako gidala niya ngadto sa kamingawan, ug nakita ko ang usa ka babayi nga nagakabayo sa usa ka mananap nga mapula, nga nalukop sa mga ngalan sa pagpasipala, nga may pito ka mga ulo ug napulo ka mga sungay. Ug ang babayi nagasulob sa purpura ug eskarlata, ug nagdayan-dayan sa bulawan ug mga bato nga hamili ug mga maanindot nga mutya, ug may kupa nga bulawan sa iyang kamot nga puno sa mga kangil-ad ug mga kahugaw sa iyang pagpakighilawas, ug nahasulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan, Tinago, Babilonia, ang dako, ang inahan sa mga bigaon ug sa mga kangil-aran sa yuta. Ug nakita ko ang babayi nga nahubog sa dugo sa mga balaan, ug sa dugo sa mga sinakit nga mga saksi ni Jesus,
Og sa nakita ko siya, nahibulong ako dako nga kay bulong. Ug ang manulunda nag-ingon kanako, nganong nahibulong ka? Igaingon ko kanimo ang tinago sa babayi ug sa mananap nga mapintas nga nagadala kaniya nga may 7 ka mga ulo ug 10 ka mga sungay. Ang mananap nga mapintas nga nakita mo, mao siya ang kaniadto ug dili ang karon, ug haduol nang mogimaw gikan sa kahiladman nga dili matugkad ug moadto sa pagkawala. Og manghibulong ang mga nagapuyo sa yuta. Sila nga kansang mga ngalan wala mahasulat sa basahon sa kinabuhi, sukad sa pagtukod sa kalibutan. Kung ilang makita ang mananap nga mapintas, nga mao kaniadto ug dili karon ug moanhi siya. Niini ania ang salabutan nga may kaalam. Ang 7 ka mga ulo mao ang 7 ka mga bukid nga gilingkuran sa babayi. Ug sila mao ang 7 ka mga hari. Ang 5 nangahulog na, ang usa mao karon, ang usa wala pa moabot. Kung moanhi siya, kinahanglan nga magapadayon siya sa hamubo nga panahon. Ug ang mananap nga mapintas nga mao siya kaniadto ug dili karon, kana usab mao ang ikawalo nga ila sa ipipito ug moadto siya sa pagkawala. Ug ang napulo ka mga sungay nga nakita mo, mao ang napulo ka mga hari nga wala pa makadawat og gingharian, apan nagadawat sila og pagbulutan ingon sa mga hari sa usa ka takna kauban sa mananap nga mapintas. Kini sila may usa ka hunahuna ug igahatag nila ang ilang gahom ug ang ilang pagbulutan sa mananap nga mapintas. Makigubat kini sila batok sa kordero ug pagadaogon sila sa kordero, kay siya mao ang Ginoo sa mga ginoo ug ang hari sa mga hari. Ug ang mga kauban niya mga tinawag ug mga pinili ug mga matinumanon. Ug nagaingon siya kanako, ang mga tubig nga hingkit-an mo nga gilingkuran sa bigaon mao ang mga katawhan ug mga panon sa katawhan ug mga nasod ug mga sinultihan. Ug ang napulo ka mga sungay nga imong nakita diha sa mananap nga mapintas, kini sila magadumot sa bigaon ug magalaglag ug magahubo kaniya ug magakaon sayang unod ug magasunog sa pag-ut-ut gayud kaniya uban sa kalayo, kay gibutang sa Dios sa ilang kasing-kasing ang pagbuhat sa iyang kabubut-on ug ang pag-usa sa usa ka tuyo ug ang paghatag sa ilang gingharian ngadto sa mananap nga mapintas hangtod nga matuman ang mga pulong sa Dios. Ug ang babayi nga imong nakita mao ang dako nga syudad nga nagahari sa ibabaw sa mga hari sa yuta. Kapitulo 18. Ug human niining mga butang nga nakita ko, nga nanaog gikan sa langit ang usab ka manulunda, nga may dakong pagbulutan ug ang yuta ginaiwagan sa iyang himaya, ug misinggit sa magusog nga tingog nga nagaingon, nahulog na ang dakong Babilonia, ug nahimong pulianan sa mga yawa, ug tigumanan sa tanang espiritu nga mahugaw, ug tugdunanan sa tanang langgam nga mahugaw ug tulumtanan. Kay ang tanang mga nasod nangahulog tungod sa vino sa kaisog sa iyang pagpakighilawas, ug ang mga hari sa yuta nakipaghilawas uban kaniya, ug ang mga magpapatigayon sa yuta nangadto tungod sa gahom sa iyang mausikong pagpatuyang. Ug nadungog ko ang lain nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, gumula kamo kaniya, katawhan ko, aron dili kamo makaambit sa iyang mga sala, aron dili kamo makadawat sa iyang mga hampak, kay ang iyang mga sala nakaabot hangtod sa langit, ug nahinumduman sa Dios ang iyang mga pagkadili matarong. Bayri ninyo siya ingon sa iyang gibayad, ug pil-on ninyo kaniya ang pilo sumala sa iyang mga buhat, sa kupa nga iyang gisimbugan kaninyo, simbugin ninyo og pilo. Sa hilabihan nga paghimaya niya sa iyang kaugalingon, ug pagpuyo sa mga mausikong pagpatuyang, sa ingon hatagan ninyo siya og pag-antos ug pagbalata, kay nakaingon siya sa iyang kasing-kasing, nagalingkod ako nga reyna, ug dili ako balo, ug dili gayud ako makakita og pagbalata. Tungod nini moabot sa usa ka adlaw ang iyang hampak, kamatay ug pagbalata, ug gutom ug mahurot siya sa pagkasunog sa kalayo, kay kusgan ang Ginoong Dios nga nagahukom kaniya. Ug ang mga hari sa yuta managpanghilak ug managbakho tungod kaniya nga nakipaghilawas kaniya ug nakapuyo sa mga mausikong pagpatuyang uban kaniya. Kung makita nila
ang aso sa iyang pagkasunog, nga nagtindog sa halayo tungod sa kahadlok sa iyang pag-antos nga nagaingon, Alaot, alaot ang dakong syudad, ang Babylonia, syudad nga malig-on, kay sa usa ka takna miabot ang paghukom kanimo, ug ang mga magpapatigayon sa yuta managpanghilak ug managbalata tungod kaniya, kay wala nay tawo nga mopalit sa ilang mga baligya nga bulawan ug salapi ug mga bato nga hamili ug mga mutya ug mga lino nga manipis ug purpura ug seda ug mapula ug sa tanan nga kahoy nga mahumot ug mga sudlanan nga garing ug mga sudlanan nga kahoy nga maanindot gayod ug tumbaga ug puthaw ug marmol ug sinamon ug mga panakot ug haplas ug insyenso ug vino ug lana ug harina ug trigo ug mga vaka ug mga karnero ug mga kabayo ug mga salakyan ug mga ulipon ug mga kalag sa mga tawo ug ang mga bunga nga ginapangandoy sa imong kalag mibulag kanimo ug ang tanan nga mga butang nga mahapsay ug maanindot nga wala kanimo ug dili na gayud kini igakita. Ang mga magpapatigayon niining tanang mga butanga nga nangadto tungod kaniya managpahilayo tungod sa kahadlok sa iyang pag-antos nga nagahilak ug nagasakit nga nagaingon, Alaot, alaot ang dakong syudad nga sinul-uban kaniadto sa lino nga manipis ug purpura nga ug mapula ug gidayan-dayanan sa bulawan ug mga hamili nga bato ug mga mutya, kay sa usa ka takna ang hilabihan kadako nga bahandi nahanaw ug ang tanan nga kapitan sa sakayan ug ang tanan nga nagalayag sa bisan diin nga dapit ug ang mga magsasakay ug ang kapid-an nga nagapatigayon sa dagat na nagpahilayo ug nagasinggit sa makita nila ang aso sa iyang pagkasunog nga nagaingon, unsang syudara ang sama sa dakong syudad, o gibutangan nila abu ang ilang mga ulo ug na nagsinggit nga nagahilak ug nagaagulo nga nagaingon, Alaot, alaot ang dako nga syudad nga nakapadato sa tanan nga may mga sakayan didto sa dagat tungod sa iyang pagabililhon kay sa usa ka takna nahanaw siya. Maghugyaw ka, langit, ibabaw kaniya ug kamong mga balaan ug kamong mga apostoles ug kamong mga manalagna kay gihukman sa Dios ingon sa inyong paghukom kaniya. Ug usa ka manulunda nga kusgan mikuha og usa ka bato ingon sa usa ka dakong bato sa galingan ug gitambog niya sa dagat nga nagapamulong. Ingon ni ana kakusog ang pagahulog sa Babylonia, ang dakong syudad ug nga dili gayud igakita ug dili na gayud hindunggan diha kanimo ang tingog sa mga mangangalpa bisan sa mga mag-aawit bisan sa mga magpapaflauta bisan sa mga magbubudyong ug dili na gayud igakita diha kanimo bisan kinsa nga batid sa bisan unsa nga kinaadman ug dili na gayud hindunggan diha kanimo ang dinahunog sa bato nga galingan ug dili na gayud magadan-ag sa kahayag sa lamparahan diha kanimo ug dili na gayud hidunggan diha kanimo ang tingog sa pamanhunon ni ang tingog sa pangasawunon kay ang imong mga magpapatigayon mao ang mga prinsipe sa yuta kay tungod sa imong mga lumay nang hisalaag ang tanang mga nasod ug hingkaplagan diya kaniya ang dugo sa mga manalagna ug sa mga balaan ug sa tanang mga gipamatay sa yuta. Kapitulo 19. Sauman niining mga butanga, nadungog ko ang daw usa ka dakong panon sa langit nga nagapamulong. Alleluia! Ang kaluwasan ug ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios, kay ang iyang mga paghukom, mga matuod ug mga matarong, kay gihukman niya ang dakong bigaon, ang nagahugaw sa yuta tungod sa iyang pagpakighilawas, ug gipanimaslan niyang dugo sa iyang mga ulipon diha sa mga kamot sa bigaon. Ug na nagpamulong sila sa ikaduwa. Alleluia! Ug ang iyang aso nagaotbo sa mga katuigan nga walay katapusan. Ug na nagyaob sa yuta ang kaluhaan ug upat ka mga ansyano ug ang upat ka mga binuhat nga buhi ug gisimba nila ang Dios nga nagalingkod sa trono nga nagapamulong. Amen. Alleluia! Ug gikan sa trono miabot ang usa ka tingog nga nagaingon, Dahigan ninyo ang atong Dios nga tanan kamo nga iyang mga ulipon ug kamo nga nangahadlok kaniya, mga gagmay ug mga dagko.
ug nadungog ko ang tingog ingon sa usa ka dakong panon nga langitnon, ug ingon sa hinagana sa daghang mga tubig, ug ingon sa tingog sa makusog nga mga dalugdog nga nagaingon, Alleluia! Kay nagahari ang atong Ginoong Dios nga makagahom. Managkalipay kita ug managhugyaw ug igahatag ta kaniya ang himaya. Kay ang kasal sa kordero nagaabot na, ang iyang asawa nagaandam na sa iyang kaugalingon. Ug gitugot kaniya ang pagpabisti sa lino nga manipis, mahinlo ug maputi. Kay ang lino nga manipis mao ang pagkamatarong sa mga balaan. Ug siya miingon kanako, isulat mo, bulahan ang mga dinapit sa panihapon sa kasal sa kordero, ug siya nagaingon kanako, kini mao ang matuod nga mga pulong sa Dios, ug miyaob ako sa iyang mga tiil aron sa pagsimba kaniya, ug siya nagaingon kanako, magmatngon ka nga dili magbuhat niana, ako masikaulipon mo ug sa imong mga igsoon nga nagabaton sa pagpamatuod ni Jesus. Magsimba ka sa Dios, kay ang pagpamatuod ni Jesus mao ang espiritu sa tagna. Ug nakita ko nga naablihan ang langit, ug ganiya karon usa ka kabayo nga maputi, ug siya nga nagakabayo niini mao ang ginganlag matinumanon ug maminatud-on, ug sa pagkamatarong nagahukom ug nagapanggubat. Ug ang iyang mga mata ingon sa siga sa kalayo, ug daghan nga mga diadima sa ibabaw sa iyang mga ulo. Sa iyang ulo, ug may nasulat nga usa ka ngalan nga walay bisan kinsa nga nakasabot kun dili siya ra gayud, ug siya sinul-uban sa usa ka panapton nga natina sa dugo, ug ang iyang ngalan gitawag ang pulong sa Dios. Ug ang mga kasundaluhan sa langit nagasunod kaniya nga nagkabayo sa mga kabayo nga maputi, nga sinul-uban sa lino nga manipis, maputli ug mahinlo, ug sa iyang baba nagagula ang usa ka espada nga mahait, aron uban niini panigbason niya ang kanasuran, ug sila pagharian niya sa baras nga puthaw, ug siya nagagiok sa pug-anan sa vino sa kabangis sa kaligutgot sa Dios ang makagagahom. Ug sa iyang panapton ug sa iyang dapi-dapi nahasulat kini nga ngalan, Hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo. Ug nakita ko ang usa ka manulunda nga nagatindog diha sa adlaw ug nagasinggit sa dakong tingog nga nagapamulong sa tanan nga kalanggaman nga nagalupad sa tunga-tunga sa langit. Umari kamo, panagtigom kamo sa dakong panihapon sa Dios, aron makakaon kamo sa unod sa mga hari ug sa unod sa mga kapitan ug sa unod sa mga kusgan nga mga tawo ug sa unod nga sa mga kabayo ug sa mga nagakabayo kanila ug sa unod sa tanan nga mga tawo, mga may kagawasan, mga ulipon, mga gagmay ug mga dagko usab. Ug nakita ko ang mananap nga mapintas ug ang mga hari sa yuta ug ang ilang mga kasundaluhan nga nagtigom sa pagpakigubat batok sa nagakabayo sa kabayo ug batok sa iyang mga kasundaluhan, ug hingdakpan ang mananap nga mapintas ug uban kaniya ang bakakon nga manalagna nga nagbuhat sa mga ilhanan sa atubangan niya, nga tungod niana gipasalaag niya ang mga mingdawat sa timaan sa mananap nga mapintas, sila nga nagsimba sa iyang larawan. Gipanambog silang duha nga mga buhi sa linaw nga kalayo nga nagadilaab sa asupre, ug ang uban gipatay pinaagi sa espada nga nagagula sa baba niya nga nagakabayo sa kabayo, ug nangabusog ang tanan nga mga langgam sa unod nila. Kapitulo 20. Ug nakita ko ang usa ka manulunda nga nanaog gikan sa langit, nga mayawi sa kahiladman, nga dili matugkad ug usa ka dako nga talikala sa iyang kamot, ug gidakop niyang dragon kadtong daan nga bitin nga mawang yawa og Satanas, ug gigapos niya sulod sa 1,000 ka tuig, ug iyang gitambog siya sa kahiladman nga dili matugkad, ug iyang gitabunan kini ug gipatikan kini sa ibabaw niya aron dili na makapasalaag sa mga katawhan hangtod nga matapos ang 1,000 ka tuig, ug sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamubo nga panahon. Ug nakita ko ang mga trono ug sila nang lingkod niini, ug gihatag kanila ang paghukom, ug nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod kang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios, ug ang tanan nga wala managsimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan
ug wala makadawat sa patik sa ilang mga agtang, ug sa mga kamot, ug sila nangabuhi ug na naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Apan ang uban sa mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hangtod nga matuman ang 1,000 ka tuig. Kini mao ang nahauna nga pagkabanhaw. Bulahan ug balaan ang may pag-ambit sa nahauna nga pagkabanhaw. Sa ibabaw niini ang ikaduha nga kamatayon walay gahom, kun dili sila mga himong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo, ug magahari sila uban kaniya sa 1,000 ka tuig. Ug sa mahuman na ang 1,000 ka tuig, pagabuhian si Satanas sa gawas sa iyang bilangguan, ug mugula aron sa pagpasalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sa yuta, kang Gog ug kang Magog, ug pagtigom kanila aron sa pagpanggubat ang ilang gidaghanon ingon sa balas sa dagat, ug mingsaka sila sa kinahilapdan sa yuta, ug gilibutan nila ang kampo sa mga balaan ug ang hinigugma nga syudad, ug nahulog ang kalayo gikan sa langit ug gilamoy sila. Ug ang yawa nga nagpasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo ug asupre, ug diin didto atuwa usab didto ang mananap nga mapintas ug ang manalagna nga bakakon, ug sila pagasakiton sa adlaw ug sa gabi ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Ug nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi, ug ang nagalingkod niini nga gikan sa iyang naong na nagpangalagiw ang yuta ug ang langit, ug walay hingkit-an nga dapit alang kanila. Ug nakita ko ang mga minatay, mga dagko ug mga gagmay nga nagatindog sa tubangan sa trono, ug gipamuklad ang mga basahon, ug may laing basahon nga gibuklad nga mawang basahon sa kinabuhi, ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nahasulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat, ug ang dagat mihatag sa mga minatay nga diha niini, ug ang kamatayon ug ang Hades mihatag sa mga minatay nga diha kanila, ug kini sila gihukman ang tagsa-tagsa sumala sa ilang mga buhat, ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon, ug kung may bisan kinsa nga wala hingkit-i nga wala nahasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Kapitulo 21. Ug nakita ko ang usa ka bagong langit ug ang usa ka bagong yuta, kay ang nahaunang langit ug ang nahaunang yuta nangagi na ug wala nay dagat. Nakita ko ang syudad nga balaan, ang bag-o nga Jerusalem nga nanaog sa langit gikan sa Dios, nga naandam ingon sa usa ka pangasawunon nga nadayan-dayanan alang sa iyang bana. Ug nadungog ko ang usa ka dakong tingog gikan sa trono nga nagaingon, "Ania karon ang tabernakulo sa Dios uban sa mga tawo, ug siya magapuyo uban kanila, ug sila mahimong mga katawuhan niya, ug ang Dios gayod magauban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Ug pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, ug mawala ang kamatayon, ug wala nay pagbalata, bisan paghilak, bisan kasakit, kay ang mga butang nahauna ming-agi na." Ug siya nga nagalingkod sa trono miingon, "Ania karon ginabag-o ko ang tanang mga butang." Ug siya nagaingon kanako, "Isulat mo, kay kining mga pulong mga matinumanon ug matuod." Ug siya maingon kanako, "Kini nahatabo na gayud. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw paimnon ko sa tuburan sa tubig sa kinabuhi sa walay bayad. Ang makadaog manunod niining mga butanga, ug ako mahimo nga iyang Dios, ug siya mahimo nga akong anak. Apan ang mga talawan ug ang mga maduha-duhaon, ug ang mga malaw-ayon, ug ang mga mamumuno, ug ang mga makighilawason, ug ang mga lumayan, ug ang mga nagasimba sa mga Dios-Dios, ug ang tanan nga mga bakakon, mabahinan sila didto sa linaw nga nagadilaab sa kalayo ug asupre, nga mao ang ikaduha nga kamatayon. Ug miabot ang usa sa 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga panaksan, nga puno sa 7 ka mga katapusang hampak, ug nakigsulti kanako nga nagaingon,
Umari ka, igapakita ko kanimo ang pangasawunon ang asawa sa kordero. Ug sa espiritu, gidala niya ako didto sa usa ka dako ug hataas nga bukid, ug iyang gipakita kanako ang balaan nga syudad nga Jerusalem, nga nanaog sa langit gikan sa Dios, nga may himaya sa Dios, ang iyang kahayag sama sa usa ka hamili gayud nga bato, ingon sa bato nga haspe, nga matin-aw ingon sa salamin, nga may usa ka paril nga dako ug hataas, ug may napulo og duha ka mga ganghaan, ug haduol sa mga ganghaan napulo og duha ka mga manulunda, ug mga ngalang nahasulat niini, nga mao ang mga ngalan sa napulo og duha ka banay sa mga anak sa Israel. Sa sidlakan may tutulo ka mga ganghaan, ug sa amihanan may tutulo ka mga ganghaan, ug sa habagatan may tutulo ka mga ganghaan, sa kasadpan may tutulo ka mga ganghaan. Ug ang paril sa syudad may napulo og duha ka mga patukuranan, ug sa ibabaw nila ang napulo og duha ka mga ngalan sa napulo og duha ka mga apostoles sa kordero. Ug siya nakigsulti kanako, may usa ka metrosan nga bagakay nga bulawan aron sa pagsukod sa syudad ug sa mga ganghaan niini ug sa iyang paril. Ang syudad nahimutang nga kwadrado, ug ang kataas niini mausab ang iyang kalapad, ug gisukod niya sa bagakay ang syudad nga may 2,000 ug 400 ka kilometro ang iyang kataas ug ang iyang kahabog ug ang iyang kalapad nagakasama. Ug gisukod niya ang paril niini, ug may usa ka gatos kapatan ug 4 ka siko, sumala sa sukod nga sa tawo, nga mao ang sa manulunda. Ug ang tinukod nga paril, batong haspe, ug ang syudad lunsay nga bulawan sama sa salamin nga ulay, ug ang mga patukuranan sa paril sa syudad dinayan-dayanan sa tanang bato nga hamili. Ang nahauna nga patukuranan, bato nga haspe, ang ikaduwa, zafiro, ang ikatulo, sal calcedonia, ang ikaapat, esmeralda, ang ikalima, sardonica, ang ikaunom, sardio, ang ikapito, krisolito, ang ikawalo, berilo, ang ikasiyam, topasyo, ang ikanapulo, krisopraso, ang ikanapulo ug usa, jacinto, ang ikanapulo ug duha, amatista, ug ang napulo ug duha ka mga ganghaan, napulo ug duha ka mga mutya, ang tagsa-tagsa sa mga ganghaan usa ka mutya, ug ang dalan sa syudad lunsay nga bulawan ingon sa salamin nga masihag. Ug wala ako'y nakita nga templo didto kay ang Ginoong Dios ang makagagahom ug ang kordero mao ang iyang templo niini. Ug ang syudad walay kinahanglan nga pagapahayagan sa adlaw ug sa bulan, kay ginaiwagan siya sa himaya sa Dios, ug ang kordero mao ang iyang suga. Kay ang mga kanasuran managpanlakaw sa taliwala sa kahayag niini, ug ang mga hari sa yuta magdala ngadto sa sulod niini sa ilang himaya, ug ang iyang mga ganghaan dili pagasirhan gayud maadlaw, kay didto walay gabii, ug pagadadaan siya sa himaya ug dungog sa kanasuran, ug walay makasunod kaniya bisan kinsa nga mahugaw ni ang nagabuhat sa kalaw-ayan ug bakak, kundili ang mga nasulat lamang sa basahon sa kinabuhi sa kordero. Kapitulo 22. Ug iyang gipakita kanako ang usa ka suba sa tubig sa kinabuhi, matin-aw ingon sa salamin, nga nagagikan sa trono sa Dios ug sa kordero. Sa taliwala sa dala niini, usab sa masigkadaplin sa suba, diha ang kahoy sa kinabuhi nga nagadala sa napulo ug duha ka mga bunga, nga nagapamunga sa matag bulan, ug ang mga dahon sa kahoy alang man sa pag-ayo sa mga nasod. Ug didto wala nay bisan unsang tinunglo, apan didto ang trono sa Dios ug sa kordero, ug ang iyang mga ulipon magasimba kaniya. Sila magasud-ong sa iyang naong, ug ang iyang ngalan anha sa ilang mga agtang. Ug didto wala nay gabi, ug sila dili na magkinahanglag kahayag sa suga o sa adlaw, kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag, ug sila magahari hangtod sa kahangturan. Ug siya miingon kanako, kining mga pulunga kasaligan ug matuod, ug ang Ginoo, ang Dios sa mga balaang propeta, mipadala sa iyang manulunda aron ikapakita ngadto sa iyang mga ulipon
ang mga butang nga magakahitabo sa dili madugay. O ganiya karon, muanhi ako sa madali. Bulahan ang nagabantay sa mga pulong sa tagna niining basahona. Ug ako nga si Juan, mao ang nakadungog ug nakakita niining mga butanga. Og sa pagkadungog ko ug pagkakita, miyaob ako sa pagsimba sa atubangan sa mga tiil sa manulunda nga nagpakita kanako niining mga butanga. Apan siya miingon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako may usa lamang kamasig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuunang mga propeta ug sa mga nanagbantay sa mga pulong niining basahona. Mao'y simbaha ang Dios. Ug siya nag-ingon kanako, dili mo pagtimbrihan ang mga pulong nga tagna niining basahona kay ang panahon hadol na. Ang dili matarong magdili matarong gihapon siya, ug ang mahugaw magmahugaw gihapon siya, ug ang matarong magmatarong gihapon siya, ug ang balaan magbalaan gihapon siya. Aniya karon, muanhi ako sa madali, ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Ako maong Alpha ug ang Omega, ang nahauna ug ang naulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Bulahan ang mga nagabuhat sa iyang mga kasuguan, aron may katungod sila sa pagpahimulos sa kahoy sa kinabuhi ug sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Kay sa gawas mao ang mga iro ug ang mga lumayan ug ang mga makighilawason ug ang mga mamumuno ug ang mga nagasimba sa mga Dios-Dios ug ang tanan nga nahagugma ug nagabuhat sa bakak. Ako si Jesus nagsugo sa akong manulunda aron sa pagpamatuod kaninyo niining mga butanga alang sa mga iglesia. Ako mawang gamot ug kaliwat ni David nga masiga nga bituon sa kaadlawon. Ug ang espiritu ug ang pangasawunon nagaingon, umari ka. Ug ang nakadungog, paing na siya, umari ka. Ug ang giuhaw, paanhiya siya. Ug ang may tinguha, paim na siya sa tubig sa kinabuhi nga walay bayad. Ako nagapamatuod sa tanan nga managpatalinghog sa mga pulong nga tagna niining basahona. Kung kinsa ang magadugang niining mga butanga, pagadungagan sa Dios ang mga hampak kaniya nga nahasulat na niining basahona. Ug kung kinsa ang magakuha sa mga pulong sa basahon niining tagna, pagakuhaan sa Dios ang iyang bahin sa kahoy sa kinabuhi ug sa balaan nga syudad ug sa mga butang nga nahasulat niining basahona. Ang nagapamatuod niining mga butanga nagaingon, sa pagkatinuod, ako moabot gayud sa dili madugay. Amen. Umari ka, Ginoong Hesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo magauban sa tanang mga balaan. Amen.